Ay Brad, may buntag. Unsa atong Bible verse karon nga adlaw? Ayaw ka mo pagubog-ubog kay makadaot lamang kini kaninyo. Tinguay noon ninyo nga mapuno ka mo sa espiritu. Uy Brad, unsa atong Bible verse karon nga adlaw? Ang bino makahimo kanimong sabaan o buang-buang. Musa ang pagubog-ubog binuang. Uy Brad, unsa atong Bible verse karon nga adlaw? Ayaw pagpakihugoy-hugoy sa mga palahubog o sa mga ulit. Brad, unsa atong Bible verse karon nga adlaw? Dool ka mo sa Dios ug moduol siya kaninyo. Pag hinulsol ka mo mga makasasala, hindoy ang inyong kasig-kasig. Ay Brad, unsa atong Bible verse karon nga adlaw? Panultihon 16:9. Ikaw ang maglaraw apan ang Ginoo mao'y magiya kanimo sa imong pagbuhat niini.